Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Edo. Pero ang akong mga kaila o mga sakop sa parlor, Madam Ida ang ilang itawag nako. May edad na ko. 70 anyos na karon. Og kuan ka nang gitabangan na lang ko og manage sa akong mga pag-umangkon sa akong parlor. Itago na lasab ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kay karon gud nga may edad na ko, may gipamati naman ko sa akong lawas. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang bata-bata pa ko. Kunon sa nga ako nga lifestyle, aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hoy bayot, muapil ka sa Miss Gay sa sitio Tagaytay? Ay, siyempre bayot, oy. Da, pawahi bagod ko. Pwede ba dili lang ka muapil, uy? Ido? Ay, sakto naman ang tato, ah. O si Edo, Ida. Ha? Deduction karon. Uy, kinisiya ba? Pero dili pa ko di mo paapilon. Nga, ako maggani ang tigkuan ka ng tigtapok og mga bayot nga gikan sa nagkalaylay mga lugar aron nga maaligre ang Miss Gay. Ang. Sure maming pildi ni kung muapil ka na. Kay bongga magyud kaayo ng imo mga gowns god nga ikaw ang mag-design ug magtahi. Napay swimsuit nimo nga ambot. Kanong di jud na maklarong imo nga dako man unta kag bunar. Ay, that's so di abas. Ay, bayot. Pero, sultihan talaga sa sikreto, no? Aron nga, makamao kang ka na nga. Kanang taong makamao kang mutaguan ng bunal mo bayot? Unsa man na bayot? Kuan ka nang 20 ka mga stocking. Ha? Unsay 20 ka stockings bayot? Uy. 20 ka stockings nga, isa pa o siya pa o nimo. Mo na yung sikreto na ako kung nga ano di maklaro ning akong kuan batota. Bitaw bayot. Uy, mao ba? Okay, sige bayot. Suwayan na nako ha. Pero baya ha? Ayaw pag-apil bayot ha? Ayaw pagbuot. Dilion niya tika ko anon, papilon sa akong show. Kanisan siya no? Joke na ganin ang madam. Madam Ida. Ha? Malimot gidayo na siya, oy. Madam Ida. Papas karon sa listaron. Ulod, oh. Hala, maldita si mother. Malo. Ablihi ko, day. Malo. Good morning, tita. Oh, good morning, pamangkin. Ay, pasensya ka na. Nahukaw na ako ang imong pagkatuog. Okay na, tita. May klase masad ko rong buntag. Maong okay na nga sa'yo kung nakamata. Ambil na imong bag, tita, be. Atong ipaso diri sa balay. Ay, dali. ako na. Kay bug at bayaning ang mga kuan, mga costumes gikan sa Miss Gay. O, ingon man ang ako mga accessories. Ay, pag-init ulit og tubig, be, kay mamainit na. May dako dihang photo Maya. Tita. Ay, nanawag da ito si mama ganina. Unsay sulti, eh? Nangumusta ni mo? Nako, nga ayuhon ko kuno ang akong pag-eskwela. Kay maikog mi nga ikaw rabi ng pa-eskwela nako, tita. Ay, si Andrea, oy. Maragin sa igsuon na. Mag-ikog pag na siya, oy. Malagsuon man, be. Pero ipaingon sad kuno ka, tita. Nga dili magpalabi sa pagpamuwaw matagabi anang imong pag-misgay. Kay makadaot kuno na. Asa? Ay, maurang bataya. Tita. Recorded by X Thunder Gaming. So kad pag yun nga nagapil-apil ko aning Miss Gay, pero may naging kong maapil.
Hangtod nga daghan na sab ko nga nakailang mga mahuyang nga ako nga gitapok isip membro na sa akong team para pag Miss Gay maghatag og kalingawan sa pista-pista. Pao kami samot ko kabisi dihang may parlor na ko. Pirmi gyud ko nga kuwang sa pahuway sa katuog. Kay mag-show ko og magabi og mag-supervise ko sa akong parlor maadlawan. Hinuon, midako na nga akong pag-umangkon nga diri nako. Ug makatabang-tabang na nako sa pag-manage sa akong parlor. Ug unya, Tita? Tita, giubo lagi ka. ay kung maginiini, kung masubrahan ko sa pagpamuwaw, ubos yun ako resistensya. Kalira ko nga mataptan og sakit. Pero, ipahuay ko na ni og imnan ako tambal. Maisyo para ba ko sa sunod adlaw. Tita, pahuway sad pa nagsabi. Minusi na ng imong pag-apil-apil ng Miss Gay nga mamuwaw ka matagabi. Kay doon na bitaw kay parlor nga imong panginabuhian. Dili mahimo malo. Kaya ako ay nagda sa grupo. Mahisalaag ning akong mga ginsakupan kunwa ko. Kay masakit unya ka tita ba? Lisod na kaayo oy kun... Oh, ala ka tita. Oh, Tita, nga nooy malo. tita, Makuyawan malata nimo. ang imong mga mata, nagdugo. Unsa? Kaya kung magdugo man, pataka naman ka, oy. Ayla, tungod tingali kay ako ni nga gilugon. Kay mikatol maguri gabi, katol man kaayo. lain gid tita, lain kita naon. Mura kag vampira nga puwa og mata. Unsa? Tita pa check up bi. Pa BP, kay basig high blood ka. Ha? Normal raman ang imong BP. Ay, salamat. Pero nga no pagkahadik ako mga mata, uy, nga nagpuwa man ni. Mas mayo og iaton ani mo og doktor gyud sa mata. Aron maklaro kun unsa na. Unya, unsay resulta tita? Normal lang akong BP, uy. O girisitahan na kong eye drop sa EEMT doktor. Kay, na-stress na ko ng akong mata. Nga naman ko, ay. Luya maging kaayo o sakit ng akong puson. Oh, parang bituyo kang akong palibot. Diyon na. Tabang. Hoy! Hoy, tabang mo! Si Madam Ida na kuyapan! Nagpa-check up ko adto og dili maayo ang resulta. Kay matod sa doktor, doon ako'y prostate cancer. Nahugno ko og naguol kay naapa ko'y mga pag-umangkon nga gipa-eskwela. Aga ko mga pagutana mao kini mo sunod. Unang pagutana. Nga naman nga akong mata nga mupuwa man ilabi nagma-stress o magguol ko. Nga dili man ako high blood. Sa sige na kanina akong pamuwaw o Miss Gay, delikado ba ni? Ikalawa pangutana. May prostate cancer ko. Kung sa may hinungdan. Ganong na ako ni ini. Kung magsiyo baya ako o muapil og Miss Gay, magsapaw-sapaw ko og mga 20 ka box stockings aron nga dili maklaro ang akong atubangan. Mao kanina nakaingon? Ikatulong pangutana. Gano'n nga nagka-prostate cancer man ko. Ngayon kung mo gamit ko og lalaki,
makapabuto man gihapon ko. Kay ang ingon gud nila nga kung tagsara ka kini nga makasex, mao kunoy makaprostate. Ika-upat og katapusan. Nagsigi kog follow up og check up aning akong prostate. Apan ning bag-ulang, manag di man maayo ang resulta. Kay ang last nga result sa miagi pagyong buwan kay 7 pa. Pagkasunod buwan kay 8 na. Karon 12 na manuon. Buot ba ipasabot nga mamatay na ko ini? Kay gitagalan lang baya kog duha ka tuig. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Ido. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, andyan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usam na ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini ang nothing goes away until you appreciate the lessons unlearned. Nothing goes away until you appreciate the lessons unlearned. So ang atong magtatampo is Ido. Mga 17 na ang edad ni Ido, usa ni siya ka homosexual, no? So na siya mga problema, no? Si Ido, mag 70 years old na, usa siya ka homosexual, no? Paningkamutan lang nako ni akong balikon ning homosexuality, it is not outright a disorder. Being a homosexual is a way of life. It is one of the sexual orientation. May kay ko mo discuss niya ni sa akong mga medical students, no? It is a way of life. Unang pangutana ni Ido, ngano man ning akong mata nga magpuwa man ilabi na kung stress o mag-uul ko. Nadili man unta ko high blood. Sa sige naka ni nako og pamuwaw og miss gay, delikado ba ni? Well, active makakayo sa mga miss gay Ido, no? Kini atong mata kinahanglan po ning ipahulay. Actually, at the age of 17, no, na nagitay mga daghang problema sa mata ani Ido, no? Ano mga glaucoma, cataract, mga ordinary conjunctivitis. So, naatay mga eye specialist, no? Diri sa Sugbo, wa man nimo gibutang among kuano. Pag walang ko pa konsulta ngadto ni Dr. Jojo Aquino, pwede sa ninyo ipadala ipakita ni Dr. Edward Tan, Dr. niyo ipakita ni si Jojo Aquino na ni siya sa Perpetual Socor o sa Veles Hospital. Edward Tan wag na ni siya clinic da sa maternity hospital. Cybergo da sa Chongwa. So ni mga ophthalmologist, no? Kung balikon, ophthalmologist ang mga expert aning problema sa mata. Nana sila pato diha nga maka sa inunta redness ng dapita. No, ayo pataka labog palit diha mga eye cleansing solution kay basig o problema sa inon. Expected na nga at 70 Ido, nanasyo kay cataract, no? Or basin og naay pa rin body diha. Di sa mga possible nga mga hinungdan nganong namula ang imong mga mata. Ikaduhang pangutana, may prostate cancer ko karon. Unsa may hinungdan nganong naa man kun ini? Kung mag-show baya ko mo appeal og Miss Gay, magsapaw-sapaw baya ko og 20 ka stocking sa dili maklaro ang akong atubangan. Mao ka na ni ang hinungdan. Well, daghang kay mga hinungdan aning mga itawag na to og benign prostatic hypertrophy, no? Expected na as we grow older, we may develop. This is a part of the aging process, Ido, no? Testicular cells, ang atong testosterone level. So, saan man nga ang ma-prevented ni or inunta alibyuhan ng mga problema ha, no? How to decrease the benign prostatic hypertrophy? As much as possible, Ido, you avoid caffeine o kanang mga tamis, no? Kung mainom kag alcohol, sig mainom sa kag mga makahubog every time mo join kag mga Miss Gay contest, makakuan ni siya sa prostate, no? Kung kusog ka mainom ani mga kuana nya, avoid sa plenty of fluid sa gabi.
remember to go to the comfort room para mag-urinate, mubuid ka regularly, you eat high fiber diet, onya kinalang imong i-discipline ang imong bladder nga dili ka inunta irregular ang imong voiding, ang imong pagpangihi. Okay? So avoid lang kag kuan na ido, mga pasayan, mga scallops, mga lobsters, mga canned goods, no? Kay makasamot ni siya. Unya wala gyud ko mo sa magduol kag usa ka urologist, na urologist mao na yung mga doktor nga expert aning prostate problem, na so may mga matilimad o na ni nga naa nakaani mga problema ha. Kung na kay mga prostate problem kato sa namino na to karon dili lang si Ido. Pag frequent ang pagpangihi niya, sometimes naay blood sa urine niya ug mo na kay sexual ejaculation, sakit. Ang imong ihi dili kay frequent kundi small scanty urination. So in order to counter this, kinahanglan nga naa kay mga exercises nga buhaton, walking, jogging, swimming, bisag unsa na lang, no? Ato sa mga tennis player, ayaw lang po ng basketball kay medyo extraneous na po kayo, no? Depende na po sa imong physical nga conditioning, na? So kung malikon, avoid lang ka atong mga scallops, pasayan, lobsters, mga nindot na ba kayo mga pagkauna, no? Yan natin tambalan I'm sure dili ka makapalitan ni og resita sa doktor, mo na yung resita sa akong Brad nga di lang ko mahingahan siya nga, no? Kining dutasteride, no? Avodart. Pero kabalo ko ani, pero akong balikon mas maayod makita kag usa ka urologist, na surgery na siya, pwede i-laser treatment depende na sa iyang desisyon. Finasteride mo na yung mga kasagaran ni resita nila. Mo suggest po sila mga antioxidants like ginger, garlic, makatabang na siya. So mo na ako ika-istorya sa imong problema, Ido, no? Sunod nga pangutana, nganong magka-prostate man cancer ko kung mugamit ko og lalaki? Dili tungod kay mo makagamit kag lalaki magka-prostate ka. Part of aging process gina siya, Ido. Makapabuto man gihapon ko. Kaya ang ingon good nila nga kung tagsara ka makag-sex maoy maka-prostate. Well, sabay ko ka-istoryaan homosexual man ka, no? So, but although you are a homosexual, you still have sexual activity, no? Kapabuto man kapog ka. Usama na sa mga inonta sign nga naa kay problema sa imong prostate kung inagpabuto nimo na ay pain during ejaculation. Unya kung mangihi ka, nagyapoy pain, murag na nagi uncomfortable gyud ka sa imong pag-urinate. So dili tungod kay mugamit kag lalaki na prostate ka, but this is part of aging process, na? Ang atong hormone, testosterone or androgen, mamarter na gud, mga kuan na gud, mo differentiate na gud kumpara sa mga earlier years sa atong kinabuhi. So nang gitawag na tong benign prostatic hyperplasia or hypertrophy. This happen almost to tanan nga mga lalaki. Why exempted ani? As we grow older. Ikaw pa ko tapos ang pangutana. Nagsige ko og follow-up, check-up aning akong prostate. Apan ning bag-o lang, murag di man maayo ang resulta. Kay ang last nga result miagi pagyud buwan kay level 7 pa, pagkasunod buwan 8 naman, karon 12 naman. Buot bay pasabot nga mamatay na ko ini kay gitagalan lang baya kog duha ka tuig. Well, kanang doktor mangon mag-usahay, magtanatag na, duha na lang kakatuig. Kuan, mabuhi. Usa na lang kakatuig mabuhi. Mga tagnatag na, pero ang may kasayuran na ko, hantod karon sa mabuhi, ang Ginoo ra gyud, Ido, no? Ay kuan na mga, di po kumingo nga mga kuan na mga educational guests, no? O malgin lang na koy gamay nga joke nga ingon ng doktor nga tulo na lang ka buwan nga mabuhi. Yan naman siya bayronon nga dako-dako sa doktor. So nya dok kay ikaupat pa man ka buwan maabot ang akong allotment gikan sa kung anak dito sa Amerika. Sige ato lang i-extend og upat ka buwan. Joke lang na ha. Pero ang ako bugong punto din ang kanang doktor magtsatsa lang og hantod kanos ka mamatay ug until kanos ka mabuhi. Pero ang Ginoo organitabo or nakahibalo kung kanos ta mo balik
ngadto sa atong gigikanan, no? Well, I hope na-satisfied ka sa akong explanation, Ido. Og ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Ngadto sa tanang mga heterosexual, homosexual, bisexual, ug LGBTQ. This is not a disorder. This is a way of life as long as you will not do anything that is against the law. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Araman, daghang salamat o maayong